Diri tan sugod-sugod diri mismo sa usa ka lugar nga murag mapakapabuhag kay ta sa atong mga tagbati ba or maka-istorya ta like karon diri mingaw ta karon so timing jud kayo mga karon nakahimutag vlog karong adlaw no agig pag-update lang diri mismo sa Plaza Independencia kun di nindot so far makaginhawa tagtarong diri mga karon no so dit. Alright, good morning natong tanan mga ka-DIY mga kadro. So padung ta trabaho no. Diri ta na agi happy ballet karong adlaw karong buntaga para at least makakita sa mga kadro. So sa istorya diri sa dalan ba about sa traffic ko karon buntaga kung grabe ba ka traffic boss. Grabe ba ka traffic ato lang ituyo lang jud nato mga kadro makaagi ta diri para at least ma-feel sa nato ang morning karon nga nindot. So it's about mga 7:30 na. So sa kabuntagon karon adlaw karon sa Martes karon mga kadro. So naana sa sakahon diri no. Kaya na sakahon na jud diri. Mo jud pero minti ako makuha na jud ning sakahon na. Ay. Aya lang jud taon hagtos Hagtos ka gani pa sa ka. Dito makaabot sa trabahoan. So ingani mga kadro ang buntag nato no. Usahay ben busy sa usahay. Usahay di sad busy kaya na may time nga murag relax ala. Relax ka. Tapos pero lang buntaga dalik yata ka ato diri. Alright, so let's go. Right. Nindot ang morning nato karon mga kadlo kay murag ay jud pagsilak sa adlaw nga nindot kayo. Oras hour karon so kinahanglan palit-lalita no para makarelax sa tayo din na sa Osmeña Boulevard. Mga kadog puwente no so traffic jud diri karong buntaga. Aray pastilan dila pa bantayan din nato mga kadog ang pagbanjak bitaw og tanaw-tanawon jud nato ang mga loyo ani kay basin na mo kalit mo og kalit og tungas ba og kalit og liko kay basin subak madam aganta no so mo bantayan nato so paano ta? Osmeña Boulevard na ta.
sa weekdays. So assuming na dun mga kadungan na ay daghang dun mga daghang dun commuter diri no. Medyo traffic diri. May gani diri kaning Jones Avenue, gikuanan nila ni mga kado. Kanang murag ipadakan o ipalapdan ang ilaang kaning daan no. So almost tag 3 lanes na every side. So dako na dyan. Dahil na separate na po siguro kaning mga bus. Para synchronize bang dagan ba? Dili na magaguliyang mao na nga ipalapdan gyud ni og na anay mga walkways na dili na magproblema ning mga maglakaw diri so nindot na jud ning kwan Osmeña Boulevard no. Dili smooth na kayo ang dagan, dili na rough road. So far so good na. So mao ni mapil na to mabuntag. Alright, so okay dito ta. Kanindot sa buntag karon mga karon no. Murag na ata sa kuan environment gyapon kanang murag daghang gyapon kakahuyan. Tapos karon murag kumangitayon pa nato dito ta sa asa mata mo dito ato ta sa kuan dito ta sa unsa ni Plaza Independencia ato sa bisitahon no. So for today's video laag-laag ta karon buntaga diri mismo sa Cebu City. Sa akin ay pa yung aking atas. Okay, chur. Nice. So, smooth kayo mga kado. Ang daga na ito karon kay wala naman, mulaglapan naman ang daan, no? Ika. So, asa ta? Ari ta diri. So pwede na siguro diri ang bike lane no? Bike lane so diri karon pa first time pa ko karon makaagi diri inga di day kanindot ang kuan subway project no. Subway naman bus rapid transit diri mismo sa Cebu. So human-human na murag siguro 90% na siguro ang akong place no para mag-totally complete na dyan kanindot. Alright. So stop. Paghilit sa tadiri.
medyo mingaon sa tabi ta mga kadong kaning lugar bitaw nga balik-balik ka nato tapos mahog sa kibali nga diri tan sugod-sugod diri mismo sa usa ka lugar nga murag mapakapabuhag kay tapos ato mga tagbati ba or makaistorya ta like karon diri mingaw ta karon so timing jud kayo mga karon nakahimutag vlog karong adlaw no agig pag-update lang diri mismo sa Plaza Independencia kung di nindot so far makaginhawa tagtarong diri mga karon no so dili pare sa katong sa highway nga murag grabe jud ka crowd jud o grabe jud ka smoky or grabe ka kuan daghang usok so far karon diri medyo dili kay tanto crowd wala pay mga tao og din mismo murag makatan-aw ta kay makahatag sa og katin-aw sa ato mata no kung pananglitan ka ng mga kakahuyan nindot kayo green kayo tapos wala pa kayo mga tao then usapasan murag ma-refresh or muginhawat na murag bugnaw kayo o ganang refresh ko so kayo as in so mao ni karon mga update diri karon mismo sa Plaza Independencia kun diyan dalong ta mo dito sa uban mga location diri para at least makakita sa mo kung unsa kanindot ang plaza. Then let's go.